but we will know about him. God? No? Or what happened? Self-righteousness ato imong sa palingon daw Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na bayinan. Mo hinungdan nga ang ato nga kinabuhi dayon sa tunglo. Okay? So ato karon lang taon maigsunan nga gitagpihatag sa Ginoo ang pagpahulay dili lamang maigsunan tungod kay iganahan sa mapahulay kundi dili usa kini siya ka butang nga ihatag yun sa Ginoo aron pod sa benepisyo sa ato nga pangluwas. Kaya again, rest and restoration ang atong topiko. So ato sa nang taon maigsuon nga ikinahanglan usab sa ato nga kinabuhi ang balance mga igsuon no taliwala sa trabaho sa ato nga pahulay. So ingon tagbalanse gani pila man sa usa ka adlaw ang atong trabaho. Gani ang normal nga trabaho is 8 hours, no? Ya usahay gusto pa ta nga kanang mukita pa gyud. So ato sang ibalapas gamay maubot og 10 hours, 12 hours. So natay gitawag og overtime. Usahay ang lawas sa tao bisan pag dinakaya atong pugsod aron lang nga mo earn ta og labang na sobra-sobra aron na puntay ka ng extra money, no? Extra income. So muna usahay ang unahuna sa tao aron nga mo accumulate pod siya og dako-dako pod nga iyahang matigom. So apan maigsunan ato nga lang taon karon sa pagtuon nga nganong gikinahanglan maigsuon ang ato nga pagbalanse sa to ang panahon ug sa to ang trabaho. So mo ni siya ang dinicycle sa tao. Gani sumala sa pagtuon sa mga kanang maayo nga pangluwas, no? Ang common kaayo nga kana bang konsepto sa tao nga ang tao mo trabaho gid siya pag maayo aron nga maka-accumulate og daghan nga kwarta unya panahon nga malapas na iyang health unya magsakit na siya mas makulang pang iyahang kwarta nga iyang tigom kaysa paggasto ngadto sa balatang-balanan. Okay, so same gihapon sa atong daily cycle, okay? So naatay trabaho, human, naatay gitawag nga rest, changing the activity, unya tulog, human sa niana kinahanglan sa dang spiritual nga rest, okay? Sa atong weekly cycle, sa weekly cycle naatay gitawag nga 6 days sa atong nga labor, unya naatay usa ka adlaw na pod gitawag nato nga resting on Sabat, mao na nga nagpahulay sa Ginoo. So naay mga sirkulos tong kinabuhi nga kinahanglan maigsunan nga ato na siya nga ibalanse. Dili kanunay nga trabaho na lang gyud ta. Okay? So ano tas trabaho? When God tell the man that he had to work, okay? Or when? Kanus-a. Okay? Ato nahibaluan nga sa panahon kaniadto nga dito pa sa naman sa Eden, numatod pa sa Biblia nga kaniadto sa wala pa ang sala ang pagtrabaho usa ni siya ka dako nga panalangin nga naman ang paghatag sa Ginoo ngadto kanila mingon ang Ginoo nga kamo ang magbuot sa mga hayop. Okay? So pag-ingon sa Ginoo nga kamo ang magbuot sa hayop, buti pasabot kitagaan tag authority sa Ginoo sa usa ka trabaho nga daw usa ka manager. Nindot kayo, yung tag manager gani kana nga trabaho gaan. Okay? So ang ila kaniadto pag dumala lamang kadto sa binuhat sa Ginoo. So as a manager, steward sa Ginoo, kaniadto sa Genesis 2:15 ang ilang trabaho pero tirag yung gaan amta. They are a manager. Okay? Apan unsa may nitabo human sa sala? Unsa may ilang mga trabaho? Okay, ang ilang trabaho minglisod. Okay? So, work turned harder and man started to work to exist. So, hilabihan nga paningkamot sa tao gani ang gilitok sa Biblia, imo gyud patuluan ang imong singot, ang imong paghago. Which are the dangers of working to exist? So, mo ni siya maigsoon. Loss of health, abandoning the family, break up of marriage. Usa sa mga hinungdan maigsuunan kinig yung atong pagpamudles kalibutan nga daghan mga itawag nato nga maapektuhan. Kana karong panahon moingon sila nga bahalag saging basta labi, dili na ma-apply mga kaigsuunan. Mahal na kay kilo sa bugas, mahal na pod ang ato nga
gasolina. Moingon sila nga bahalag driver basta sweet lover. I don't know. Kung ma-apply pa nimo na karon. Siguro kung musugot ra ka nga mukaon na mo ka nang sana. Bisig unsa, kaon ra ka kung unsa imong makita. Okay. Pero in practical word mga igsoon, lisod kaayo di ka kapait og bugas. So mauna kung dili mo kapait bugas, una maglisod tas tuang nga pamaliton, mapiktuhan tong health. Ni araba kini bang maglisod tas panginabuhi, mura gina atong lapason ang kanang maayo nga panglawas, no? Mobilar, okay, mo exist sa imong oras sa imong lawas, unya pag umani anak kung naghihapon nimo makuha ang sakto gid nga sweldo or sakto gid nga kwarta ginahanglan sa imong asawa, kay usahay na paginahanglan asawa. Nang mo demand gyud na mo sangko ni siya sa gitawag nato nga panagbulag. Okay? So daghan ang mga senaryo ni ini tabo sa usa ka panimalay usab. Usahay pod kun ang bana di na pod ganahan gyud sa iyang kinabuhi nga nasigin lag trabaho niya. Di gyud siya makakabilit sa iyang kanang kaugalingon. Ya kay minyo man siya, mo ni gitawag nato nga dunay mga pamilya nga naabandona. Okay? So daghan ang apektuhan kung ang usa ka tao no, sa iyang pagpanarbaho dili lalim. Anita sa pagpahulay, we need to rest of our daily work as Jesus and His disciples did. Na kung imo makita sa ilang kinabuhi kaniadto, gani ang mga disipulo kauban ni Kristo, naapod sila panahon nga sila sa ilahang nga pisikal nga kinahanglan, sila gyud bing pahulay. Rest involves changing the usual activity. Okay? So kinahanglan ang exercise, unya mausab ang pagbasa. Ang pagtulog, okay? Anita sa katulugon. Sleep is essential to enjoy good health. Nganuman kung wa kay tulog, wa gyud kay kalipay. I don't know, inyo na nasinatian. Kanang ang tao kung way tulog, mura imong kinabuhi kulang. Okay? Unya kanunay ka sa puton, irita, no? Irritable, ug daghan kulang gyud sa imong kinabuhi, di ka mapokus sa hay. It renews our energy and friends and acquired knowledge and memories in our mind. So kung ikaw di ay sakto katulog, no lindot ang imong mga pangununa. Kung ikaw walay tulog, matod pa diri not sleeping enough from 6 to 9 daily hours caused by physical disorders which may lead to mental illness. Usahay limtanon ta, okay? Usa pa gyud. Mo resulta kini sa kanang mahimo ka nga diabeteson. Dat mo tambo, okay? Mo sangko sa pagka bad performance and accident. Okay? Abi na magsuon so tianta mo. Ako di ko muli mo digsuon nga kanang di ko mahilig matulog. Ug sayo, nganuman within 7 years makigsuunan sa among mga trabaho, sa among nature, sa among trabaho. Ang among trabaho manggod gabi. Mutambling mi igsuon magsugod mi alas 7:30. Mahuman mi ana magsuunan alas 11. Pagkahuman alas 11 di pa mi matulog tungod kay manghipos pa sa gamit, so mahuman mi alas 12. Pag travel ako may mag-drive, mo travel magsuon kay mauli man gyud mi. Makaabot mi sa mga pulian igsuon mga alas 2, alas 3, alas 4, alas 5 na alas 7. Ang akong cycle magsuunan sa akong pagka ako nahimo igsuon nga ang gabi murag akong adlaw. Ang adlaw akong gabi. Di gyud mi pukaon igsuon matulog mi adlaw. Kay tungod kabulo ang manager nga kapoy kay among lawas. Unya kay muo man among trabaho kay adto, so nabaligod ang amo nga cycle. So abi niya igsuon unsay daot sa akong lawas. Naay panahon igsuon nagmotor ko or dili panahon, mga panahon nga maingon ko ang Ginoo maayo kay sa akong kinabuhi. Nag-drive ko igsuon og motor, wa ko kabalo nakatulog ko. Patingala ko nagkurog-kurog ang motor, pag mata nako nanakos daplin di ay sa katubhan. Diha sa Quezon, tawag na Quezon Bukidnon. Gani karon siminto naman ano, pero kani adto napanay balas sa kilid, nya tulins pa man na. Diha ko sa kilid magsuunan tingala ko kurog-kurog. Uy katubhan naman di ay. Sumata ko. Ko salamat Ginoo kun imo giparesidasya gyud. So tulog ko na magsuunan mga isa ka oras. Haya ko ni travel ug balik ngadto kay Davao na pod. Napoy gayon di kan kos imbisi, uli ko dis gayon di oro. Nakahilak ko magsuunan tungod kay nag-drive man di ako nga agi ko sa dili na ako nga linya. Na ako nag-agi sa linya na dili akong dalan ba.
Disugat na iko niya. Ang ako lang namatngunan nga nagserbato gikan sa gamay nga serbato hantod nagkadako di. Ang una-una ka na saba mga ini. Pag mata nako, uy! Fortuner man di ay. Perting sa kuha sa driver kini sugat man ko sa dili undalan. So nahibulong pag suon nga. Kung sa pito lagian nga natulog man ko. Yan nilaw sa ko sa pikas dalan. Sa akong kaulaw, nagpasumangil lang gid ko nga nangihi stop lane. Kipertig yung sa kuha sa driver sa maghikog ka dong. Ay kog damaya. So nangay na kog sorry. Yan di lang na sa kagyan magisunan kung dili kadaghan yun. Mauna nga kang mag-drive ka na karon makamantikod ko nga daw murag na parang hapnuyon ang akong mata kabalo na ko unsa na siya. That is my weakness. Okay. Tungod kay akong gilapas magsuon sulod sa 7 or 10 ka tuig sa among pagtrabaho sa una. Ang akong lawas muna ang resulta. So sultian ta magsuon nga kanang mulid sa aksidente, yes, common kina maisunan sa mga tao nga kulang gid og tulog. Nganuman, mamawit mo gud ang atong lawas. Okay? So if you don't feel sleepy by day and your mind works fluently, then you have slept enough hours. Okay? So kung di daw kabation og katulugon sa adlaw, unya ang imong hangaw na huna, nindot kaayo, gadagan nga pertingindota, bote pasabot nga insakto ang imong pagpahulay o pagkatulog. Now, anit sa importante nga porosyon sa to ang pagtuon magsunan. Maupod ni ang kaduha nga importante ang ato nga spiritual nga pagpahulay. While daily rest is essential for our physical health, spiritual rest is vital for our spiritual health. Akong balikon nga ang Dios kaniadto concern man gani sa to ang physical nga lawas, same gihapon nagsuon concern siya sa to spiritual nga kahimtang. So sa tuwa sab kabahin mga igsuon nga katawhan sa Ginoo, kung ang Dios concern sa tuwa nga physical, still concern po siya maigsuon sa tuwa nga spiritual. And that's why ato po dampingan maigsuon ang ato nga spiritual nga aspito nga ato po tagaan og pahulay. Ang Mateo 11 versikulo 28 ingon sa 30 nagaingon, "Come to me, all you are weary and heavy burden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls, for my yoke is easy and my burden is light." Aduna bay mga pipila kanato di makaigsunan nga gibati ta og kabug-aton sa ato nga problema sa kinabuhi sa diha nga nangalagad tas Ginoo. Mga pagsulay sa imong kinabuhi nga siguro makaingon ka nga kalisod pa ni mga lagad ay kidaghan man pagsulay mo tabo Hinoon. Usahay ra ba mo sulay sa imo kana paging sulod paging sa simbahan? O riba ka sulod sa imong panimulay? Mao na pinakabugat maigsunan sa tuang nga espirituhalon nga bahin nga makaingon ta nga unta sila mo dala sa tuwa paingon sa kanang langit niya unsa man nga birahon mo ta paingon sa yuta. No usa na makaigsunan nga atong burden maigsuon sa atong pagpalagad sa Ginoo, and that is siya mo epekto na maigsunan sa tuwa nga espirituhalong kahimtang. Mao ni ang tambag sa Ginoo maigsuon kung aduna kay kabug-aton sa imong nga pagpangalagad. Okay? Ang awhag sa Ginoo, come to me. Duol sa Ginoo maigsuon kitagaan kaniya og kapahulayan. Resting in Jesus involves leaving our worries, struggles and burdens on His hands and being confident that He forgives our sins and forgives us salvation. Dahil panahon nga muklim ta sa Ginoo, ingon nga Ginoo, tabahin ko sa problema Ginoo, ako kay akong problema di ginako mosulbad. Kabalo ko ng ampo ko mo anak. Pero sultian tong igsuon kanang ingon sa Biblia nga itugyan sa Ginoo ang tanan, ang pangutana ato bagay matugyan. Like for example, maingon ka Ginoo, dako mag problema karon, ako ito hatag na sa imong Ginoo. Pagkatuhang gabi wa gyud kay tulog, ano man imong diruna ang pangutana, imo bagyong nahatag tanan sa Ginoo. That is my point. Kung muhatag ta sa Ginoo, maigsuon mo ampo ta Ginoo. Di na ako mabayaran akong utang Ginoo. Tabangi og Ginoo. Na tawo nga gamit imong gamiton. Pagkatungang gabi, hala tulog, gikan la city tulog, mata ko kag la city. Mo nay tawo nga isunan nga wa gyud naglunas problema. Okay?
Pero kanang ampo ka nga Ginoo. Problema jud Ginoo kay wa nabi kanon ugma. Yan si kay gurot kumata. Hantod alas 11, alas 12 ipagurot kumata kasi pag-una sa problema. No, ang pangutanan magisunan kung ato ba yun hatag sa Ginoo atong problema. So mo ni at ambag sa Ginoo kung ikaw adunay gibukaton sa imong espirituhanon nakahimtang no sa imong kinabuhi. Ihatag ngadto sa Ginoo magisunan tungod kay ang Dios nagsaad kanato nga tagaan tag kahulay. So we can find spiritual rest, praying, reading reading the Bible and meditation. So kung doon na kay problema mga igsoon, halaluhod, ampo sa Ginoo, basa sa iyang pulong, unya, pag-istorya sa Ginoo. Tagaan ta mo usa ka sugilanon mga igsoon. Sa usa ka layman, I don't know kung nagpastor na siya. Unya, naa si anak, na-assign siya dito dapit sa Zamboanga or sa Basilan, nakalimot ko. Ubay-ubay ang anak kay Doremi man pod. Mahilig siguro sa kanta pod. Doremi, matud pa niya. Usa kay gayon nga kaisunan, wa na sila pagkaon. Sumatod pa niya tungod kay naa sa mga anak dako kay problema sa iyang kinabuhi, pero ingon man siya ang Dios nagsaad, iyang gi-claim, ingon sa Ginoo mangayap kanimo karon. Ako itugyan sa imuha. Ako ihatag tanan. Paghatag na sa Ginoo, di gid mo problema makisunan. Uni ingon sa Ginoo ugma, wa mi kanon ang Ginoo. Nagbuhat mo sa bulaton, kabulo ko na ipasagdan, imo na niya problema. Anyway, kung problema ko, di magihapon ako na yung sulban. Imo ni Ginoo, so tulog. Pagkabuntag magsuunan, wa mo gihapoy bugas. Wa gihapoy bugas, iyon siya nga. Sa akong mani, may labs, no? Siya asawa ba? Hindi bugas. Iyon siya nga, ampo ta. Ampo sila magsuon. Grabe nga pag-ampo, magsuunan, hugot nga pag-ampo, basta silang panimalay, singgit siya, Ginoo! Imo nakita ang kahintang Ginoo nga wa gid mi bugas, wa pi makaon, ang mga bata wa gid makaon. Amo itugyan kanimo atan ang Ginoo. Bini sugilanon igsuon giputol niya ang pag-ampo. Amen. Hugot nga pag-ampo. Ingon siya, bahala ng Ginoo ato. Di ta mo problema. Pag amin lang makigsuunan, tok-tok ang puntahan. Uy, tok di abli, pag-abli. Nagdala og bugas. Brad, sis, naay bugaso. O napoy mo palit usudan. Basta kay nakaingon sila, salamat Ginoo, imugyong gitubag ang pag-ampo. Lalimang kana, pag human ampo magsunan, tok-tok na sa puntahan. Sa iyang kibulong magsunan siya, grabe ang Ginoo sa itong kinabuhi. Kung ato nang itugyan gitaran, mo na experience niya. Pero wa siya wanig suon nga ngano man nga ang ilang yung silingan ni gamit sa Ginoo nga wa siya ka kuan ba nga mo'y muhatag sa ilaha. So aron nga peaceful yung mind sa unsang pamaagi nga nganong ang iyang silingan mo gamit, namutana siya. Lingon siya nga te. Yung sa pagkaibalot nga wa na may bugas. Ingon siya nga ang iyang silingan. Sorry kibalo nga kusog imong tingog, gawa na may bugas. Di, mo nang bugas. So, akong punto makigsuunan, isalig lang sa Ginoo. Kadto lang siya nga point, wala gyud sa kabalo nga doon mo lang balay. Sa iyang pagnunod sa Ginoo magsuon siya pag-ampo. Iyang gikusog yung tingog, singgit sa Ginoo, wala gyud may bugas. Kaluoy imi Ginoo. So silingan ta ng minaw. Pasila no mo bugas ang silingan. Gigamit sa Ginoo. So ina na pamaagi sa Ginoo magsuon, di ta kabalo kinsang gamiton sa Ginoo panahon nga ato gyud itugyan ang tanan. Okay? Pero panahon po risoon ka na mangutang ka nga imong gigasto sa imo ra pud nga kaguliyong kalipayan, dili ba kana bang worth it nga pag-utang pod? Ay pod gamitan ginawa na Ginoo, nangutang kog cellphone Ginoo. Bayre Ginoo. Lisod po kay na. Okay? So, ang punto ni makisuunan panahon nga sa tong panginahanglan na kanang need mga isuon ang Dios, no? Andam mo tabang ugani naghangyo pa nato nga ayon nagproblema ihatag lang ngadto sa Ginoo kana tungod ang Dios moy mo hatag ni ana. Okay, so 6 days of work gani mo ni ato ang cycles kalibutan magisuunan. Mauni ang tambag sa Biblia. The fourth commandment involves working 6 days per week. Okay, so naay giingon diha sa Proverbs 24 verse 30 to 34 palihog ko. Okay, basa. Ako miagi sa uma sa tapulan, sa parasan sa tao nga walay panabot. Kung ako nakita nga kini ipanungkan og mga sampinit.
Ang yuta ay katabunan sa mga sagot at talungon, ug ang barin nga bato na lumpa. Niya ako nakita ang Ginoo nga kini, akong gitanaw nga dawat ang pahimangno. Yutay ang pagkaulog, yutay ang pagnanog, yutay ang pagpiko sa mga tawag aran sa pagpahulay. Ug ang kakabus nga nga kalimo sama sa usa ka tulisan, ug ang kawalaton sama sa tawo sa kapsaliban. So ato nakita mga isunan nga usa ka tambag sa Biblia, no, sa mga tawo nga magtinapulan. So mao bitaw na nga 6 days gihatag sa Ginoo nga maningkamot gyud ang tawo. 6 days. Unya usa ra gyud ang hangyo sa Ginoo, 1 day rest. Usaon lang maigsuon og ingon ang Ginoo nga okay, ikaw tawo, tibok adlaw magtrabaho ka, ganahan ta? No, sa akong kabahin igsoon abi ninyo, maghandom mi kanus ana pod moabot ta sa Sabado. Kaya naman kabuloy ko sa Sabado, rest day gina alang sa lawas ug alang sa Ginoo. Okay? So gikinahanglan ginato ang isunan nga mo trabaho usab sa unom ka adlaw nga gihatag sa Ginoo tungod kay gihatag mi sa Ginoo nga ato gyud nga ting trabaho nga adlaw. Kay di pod maayo og magtinapulan ta. No kinsa may malipay nga ginikanan ko na bata perti gyud tapulana. Ako angkon ko igsuon sa una, di ko hugas platos balay. Maingod ako mga tapulan, ikang bata ka. Kaya mahadlok ko sa unang, hadlokon mo ko sa umuyuan nga. Nang mahugas sa plato dyan, muna ko ganyan mong tutoy. Niya, sabay ko nang bayot, maglagot pang kuana. Niya, kumulaba ka dyan, kamudakot mong tutoy. Muna nga, di ko mugas plato, bahala gid diha, di ko mugas plato. Pero sa diha, mga igsunan niya, ako nakita ko mama sa una nga, labandiram muna ko mama. No, diha may sarupanin sa una. Sa ako igsuon nga paghandora sa inahan, di ko ka himutang igsuon maglantaw nga maglabas sila pero tigyo naghana sa ulabunon, tagturo ka sako, 5 ka sako, ana lang kun. Nya maluoy ko na dugay magsuonan muna nga hala bisan di ka bulong mulaba adto na mi sa tig ala bundak-bundak dito sa kung mabundak na mga ina sa kanang tubig. Para lang gid mo tabang pero say bation ko ganang kapoy ba. Ug grabe ang inahan ba naning kamot ya kami kay tapulan kay bisan tanan. Gamay ra mi hikap sa kanang nuog, kapoy ra din mi. No? So sa akong kaluoy magsuon, akong gipugos ang gulingon magsuonan nga motisting og laba. So salamat po sa Ginoo kay nakabalo ko og laba. Kay kung di ko balo, I don't know. Pag abot sa grupo, di ko balo. Kung sinina pareha sa mga kauban, gidanok nang sa daplin. Kung magdanok, ilabay kay baho naman. So inana magisuon. So naa pa mga tambag sa Biblia magisuonan nga aron ang tawo dili gyud magtinapulan. Kay naa pa sa Proverbs 20 verse 4. Ang kapulan, dili mo daro panahon sa tingtugnaw. Magpangita siya sa panahon sa kanila ug walay makuha. Una nga pagtagad na lang ta kana abang sana Juan nga katong Juan tamad nga magtagad na lang nga mahulog ang bayabas iyang baba. So kung maglantaw nang kasi mong uma nga motorok diha kanang unsay motorok naambot umakaon baka ang tao. So inahanglan imo gina sa daruhon unya imo din butangan og mais no pinaagi sa kanang mga asa bait ang tunga sana tawagan sana kanang tudling. So plaster ya pagtubo imo din tradisyon. Kay kun imo na siyang isabuag siguro diha ambot lang. No? Kanon mo na sa manok. Okay, Proverbs 19:24 ang tapulan maglubong sa iyang kamot diha sa pinggan ug dili gani mubutang niini pagbalik ngadto sa iyang baba. Okay. So grabe ang mga tambag pod sa Biblia. Okay, daw nagsulti diri si Apostol Pablo, sorry. Doon ay pimangno si Apostol Pablo mga ison. Second Thessalonians 3 verse 10. Pwede ko nang basa? Bisan galing sa dala pa kami uban kaninyo, ang gihatag kaninyo kining mga sugo. Kung ano na ridikot mong buhat, ayaw siya makanang. Okay. So muuni ang ingon ni Apostol Pablo nga kung di gani mo trabaho, ayaw gyud di niyo pa kan-an. No, kay buhat man sa kulan, so dili daw kanon. So sa mga ginikanan, no, kung naatay mga anak, pero I know once nga inahan ka, di ka ako magsuon na di mo pa kanon imong anak kung tarong kang inahan. Pero abi niya magsuon na ako na handuran na usa pa ni malay nga di gid niya pa kanon pud yung anak kung di mo trabaho. Ang trabaho lain-lain pa maagi ba pero makita na to sa resulta, no? Inato pud nimo maagi, mo trabaho gyud, gutom ba ya? No? Sa amo isuon man gud nga na dak-an
Kailangan ang bata gyud pakanon. Pakanon gyud ang bata, imong hungitan kung dili usay ganit tingalon ang pakanon ng bata. Pero naay sa panimalay igsoon nga ako kung nakita, adi ka mulihok diha, di ka mambangon, adi ka kakaon. Okay. So nilaig pa maagi apan sa gihapon maigsoon ako ibalik nga si Pablo nagwarning sa gihapon maigsuunan sa bag-ong tugon nga ang mga tapulan no di gyud pakanon. So ani tay igsoon sa pagpahulay sa adlaw nga Sabado. Resting on Sabbath. Weekly Sabbath is essential for our physical and mental and spiritual rest. Okay. Ngano man, sa unsa nga purpose aron nga ato ikalipay igsuon ang pag-reflect sa gasa nga gihatag sa Ginoo nga kanato. Okay. Dili kini sa igsuon nga atong gihanduraw katong gitawag nako igsuon nga birthday sa kalibutan. Yes, it is no the remembrance of creation, but still maigsuon di nato kalimtan nga atong gi-enjoy gihapon maigsuonan panahon sa adlaw nga Sabado nga sa tibuok simana maigsuon gitipigan sa Ginoo ang imong kinabuhi. Sa tibuok simana gipanlanginan ka sa Ginoo sa imong pagtrabaho maigsuon pagpaningkamot pinaagi sa imong singot sa imong kusog. Ug niini nga adlaw ipapahulay imo igsuon gi-reflect ang gasa sa Ginoo, gi-enjoy igsuon mauna nga ikaw ni uban sa pagpahulay nga iya sa Ginoo. Unsa pa gyud? To contemplating the goodness of God and praising His love perpetually. No tungod sa akong gugma nga ni usab kanato, expressing our confidence in the works of Christ that can bring us salvation. Okay, and not on our own works. So sa diha maigsuon sa akong experience nga nagtrabaho bitaw ko aday pahulay, yes, ako nalapas maigsuon. Ug gani dako kay ko igsuon og utang sa Ginoo. Ngano man panahon nga nang-apply ko, ako ginabaligi ang Ginoo. Ingon ang amo nga manager, anyway ako amigo akong manager or ako na amigo. Unya kay naamay Sabado. Mo-apply gyapon ka ning ko nga. Sige lang sir kay need man kay sa pamilya, kasabot ra siguro ang Ginoo. Pero sultian ta magsuon sulod sa duha ka tuig. Ang ako gyud patrabaho sa Sabado daw wala ko'y safety. Hadlok ko magsuon mo drive sa motor. Hadlok ko usahay magbiyahe tungod kay ang hadlok igsuon nga base mabanggaan ko sa adlaw sa Sabado, ambot lang magsuon ug maluwas pa ko. Apan dunay usa ka panahon magsuonan adlaw nga Sabado gihapon. Nag-uniform na ko sa among uniform. Niagi ko sa simbahan. No ambot magsuonan nga daw na ay ni hunghong magsuon sa kung una-una nga Roger. Sabado man karon. Nagkanta na simbahan huli-huli. Ni kung kamo mo kung Sabado karon. Unya mo daw mura ko buang magsuonan nag-istorya na ako nagsakay sa motor unya. Mo istorya ko sa kulingon na ako'y mo istorya sa una-una, motubag ko. Anyway, nag-helmet man ko. Huwag may makikita. Pero istorya ko magsuon, no? Literally. Sa pado kabulong mo sa badoron. Kamulong kadagan ang motor, niya ako ipagayo kasing-kasing magsuunan, kamulong kanta simbahan. Abi nang hitabo magsuunan. Di ko kasabot sa ibate nga muhunong ko, mupadagan, hantod nga desisyon ko nga. Maana dali ko ani. Maana dali ko. Pero abi ni magsuunan sakit kay sa akong kasing-kasing mutong padagan mo sa motor. Pag abot na ko diha sa crossing magsuon. Mintulo gid akong luha, nga di na ko masabtan. Pag tulos kong luha makaisuunan nakaingon ko Ginoo. Kumusta naman ko? Kung wawaki ko safety Ginoo sa adlaw sa Sabado labi tinuod lang ako nang gibati. Munang Ginoo. Pasabtay ko Ginoo. Moto magsuunan, nag-contemplate ko sa Ginoo, ni hunong ko sa kadyot ampo ko sa Ginoo. Pag umanog ampo magsuon. Ang akong confident magsuunan, maugit ang pagbalik sa Ginoo. Baking ko sa motor. Adto ko simbahan, nag-uniform pa ko pag-isunan sa akong uniform sa among trabaho. Pagsunod na ko sa simbahan, abin igsoon ako gibati. O ikaw gibati problema. Malipayon ikaw igsoon naglingkod ko simbahan ako sa likod kay maulaw man ko. O niya kalimot kung gani ko nag-uniform ko. Abin igsoon giinan ko sa elder. Uy Jill. Buhi pa ka? Limang ka anak. Anyway, sakit binapulong kay isunan. Pero abin niya igsoon, wa ako bati ang sakit igsoon mura kog nalipay ba. Na naa po day nangita po ako sa kuha simbahan. Nasamot na ang Ginoo. Nagtagad sa kuha na ko nga. Pastila no, namang gitaw nga nagtagad sa kuha. How much more ang Ginoo. Kunya pag abot ra ba sa wali, murag ang wali magisunan ako tanan. Mura bitog bata nga ni uli gibunalan. Ay ko grabe po ding pastora nga mura magkapalos ug kaagi tanan. Ako man tanan. Pero di ay makisunan kung ikaw pinangga sa Ginoo, mura kag anak baka pinangga, bunalan di ka sa imong inahan. Pangitapon di ka sa imong ginikanan tungod kay pinangga man ka
So ako nang gibati magsunan ni adtong panahon na igsuon na anak ko'y confidence magsunan wa na ko mahadlok katanggalon sa akong trabaho tungod kay ansaad sa akong manager sa una di ka mo jote sa Sabado sir football gid ka kay ino man sa mong kauban nga bugo na kitang tawo nga ma-football ining trabaho apan ni adtong Sabado ha nakaingon ko yes ma-football na gid ko sa akong trabaho. So pagka Domingo wa na ko nag uniform wa man ko'y insakto nga rest day ko dito sa una. So, wa ko nag-uniform, katungkol kaya akong gibating, so football na ko. Abi niya magsunan, pag abot na ko dito, naabay football ay tabo. Wala, oy. Nisamot ko kay sunan ang akong guilty yun sa akong paglapas sa badong. Nisamot na ginoon. Diin ko na unsa ba din Ginoo. Sa ilo ay Ginoo kay ako nung nabaligya imo sa bado. So, ngadto magsunan nangay jud pasaylo sa Ginoo tungod kay usahay atong malapas igsuon bisan pa ang sa Sabado ang iya sa Ginoo tungod lang sa panginahanglan. Okay? Apan sa gihapon ako nga na-learn mga igsuonan nga sa diay kung ato itugyan lang sa Ginoo. Ang Ginoo nag-prepare man diay og lain igsuon nga panalangin unta, no? So mao ni mga igsuonan nga mga purpose sa adlaw pagpahulay dili lamang igsuon ako ibalikon nga pag-remember nga ang Dios nahuman sa adlaw nga ikapito kun dili mao pud ang adlaw nga atong gikauban ang Ginoo nalipay ta igsuon ug atong nga panghandura o mga gasa gihatag sa Ginoo sulod sa unong kaadlaw ato igsuon gikalipay ang pakig-uban sa presensya sa Dios sa iyang balay lampuanan panahon sa adlaw ipapahulay. Okay, so pagyon mag-provide nato ng igsuon sa time to set our works, struggles, stress and difficulties aside. No atong mapadaplin kini makisuonan ng mga problema, mga struggles sa atong kinabuhi. It's the way God lets us rest, relax, calm down, and drop worrying without feeling guilty. Nindot kayo pag-abot sa ating pahulay sa imong espirituhanon nga kanang panginahanglan. Mauni ang panahon mga igsunan nga makontemplata panahon sa atong pagsimba sa mga pulo nga makapadasig kanato, no? Panahon sa atong pag-uban diha sa balay ng puanan sa Ginoo. It provides a way of getting spiritual rest which our souls usually need. Kinahanglan magid mag-igsoon ng ato ang kalag sa pahulay. O sa pagtapos mga igsoon, mauni ang tambag sa Biblia kanato. Palihog kuno kog basa. Kulilikay ni mo ang iyong gikan sa adlaw ng papahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipay sa akong adlaw nga balaan. Ug magtawag sa adlaw nga ipapahulay nga usa ka himutan. Ug ang balaan nga adlaw sa Ginoo nga langdon. Kung kasilunggan nimo kini dili magsubay sa imong mga pamaagi, pumangita sa imong kaugalingon nga kalipay, ug masulti sa kaugalingon mga kolon. Ikaw maglipay sa imong kaugalingon diha sa Ginoo. Ug pasakon ko ikaw sa habog nga nalang sa yuta, ug pakanon ko ikaw uban sa pagtulingin ko. Ngayon mo mamahal, kaya ang baba sa Ginoo sa susunod. Mauni ang saan sa Ginoo mga igsuonan kun ato lang mga igsuon ilikay ang atong mga tiil kamot sa pagbuhat sulod sa adlaw ipapahulay. Nagsaad ang Ginoo igsuon nga dili kanya pasmuhan. Usahay manggod ani sa akong brad di ko mosulod sa pagsimba sa adlaw sa Sabado tungod kay lisod kay may trabaho gyud. Nagsunod ka sa adlaw sa Sabado. Muuna ang pipila ka mga rason igsuon nga mga tao di gyud mo pili igsuon sa pagsimba og Sabado. Pero tagaan ta mo lakbit mga igsuon sa essence mga igsuon sa gitawag nato nga pahulay nga iyas Ginoo. Na kung atong gitamon igsuon ang pagpahulay kung unsa man ang adlaw, masabado man na, madomingo, malunes, or mabirnes mga igsuon. Kung imong gitamon igsuon kadtong pagsimba nga iyas Ginoo, pila man gyud ka oras igsuon ang pagsimba nga iyas Ginoo? Hello. Pila man ka oras ka sa imong una? 1 hour, 2 hours, 3 hours? 8 hours? So tiyan ta mo igsuon sa Biblia ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay sa Ginoo sunset to sunset. Pero unsa may gitudlo sa uban magsuunan, mo na gisulti mo sa Biblia nga wala nila gi pasabot ngadto sa uban ang kanabang pagkabalaan, no? Sa dili balaan. Ngano man wa na gitudlo sa mga tawo nga ang pagbalaan dai sa adlaw sa Ginoo whole day. Na ang gitudlo sa uban magsuunan, okay lang kung adto ka sa simbahan bisan pag 30 minutes. Okay? Mugawas ka, okay na. Trabaho ka. Musulod ka simbahan isa ka oras, okay na. Paggawas, ligo-ligo ng beach.
Musulod ka simbahan, 2 ka oras, okay na. Pagawas, pwede na mo mag-inom-inom dito. Wala nila pasabot magisunan unsa kabalaan kining adlaw sa Ginoo. Mauna sa mga tao pod nga makadungog niini, no? Hinumdumi gyud isuon nga ang Dios naghatag gyud sa adlaw nga ipapahulay, usa ka adlaw magsuon ang gihatag sa Ginoo, diin usa ka oras, 2 ka oras, 3 ka oras, isa ka adlaw. That's why ang Seventh-day Adventist sukad inig sunset sa Friday, that is already Sabbath day. Okay. Unya mahuman usab na nga Sabado, pagka Sabado sa hapon pag sunset bilong na pud na sa Sunday. So sunset to sunset ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay sa Ginoo, maunay gisulti magisunan sa Biblia. Apan kay wa man gisulti pod sa mga tao sa uban nga mga grupo magisunan, mauna ang mga tao na ana na lang pod nga mosulod ra simbahan, waray sa ka oras mugawas, okay na mag-enjoy na, moadto na pod balik sa trabaho, ang uban 2 ka oras. Maunay kalainan maigsuon. Apan gusto na kung atong masabtan maigsuonan nga tibuok adlaw ang pagbalaan sa Ginoo ni anang adlaw. Okay? So unsa pa gyud? Ang isaa sa Ginoo diri maigsuon nga kanang rason nga lisod mangita og trabaho panahon nga ikaw mo alagad sa adlaw ipapahulay. No. Sultian ta mo maigsuonan, wala pay sa badista igsuon nga napas mo panahon sa adlaw ipapahulay. Kung naa may napas mo isuon, maunay ingon sa Biblia, maunay tao matapulan. Last mga igsuon. Sa amo igsuon nga pagka-working student, wala pay napas mo na mo igsuon sulod sa kanang among kabahin. Okay. Naa may napas mo siguro wa po siguro mangitag pamaagi. Kaya ingon ang Ginoo lihok taw kay tabangan ta ka. Pero sa ako igsuon gabahin, makaingon ko igsuon, wa pa gyud ko napas mo sukad. Napas mo siguro ko panahon nga ako nagtinakulan og kaon. Kaya namo gyud panahon igsuon di ko kaon. Okay? Bisag karon. So ako ibalik magisuon nga usa kini kanid sa tawo igsuon ang adlaw papahulay sa tuang espirituhanon nga kahimtang tungod kay himo ni sa Ginoo igsuon sa tuang nga pagbenepisyo. Okay? Sabbath rest. So at least mga igsuon nga ato karon nga na sana hinumduman pagbalik nga kini siya nga adlaw ipapahulay magsuonan gihatag sa Ginoo aron sa tuang nga benepisyo igsuon, no, sa tuang nga pisikal nga benepisyo o sa tuwa usab nga espirituhanon nga benepisyo aron kita ma-refresh panahon sa adlaw nga ipapahulay. Pagpahulay sa tuang nga mga stress sa unong adlaw unya ma-relieve ta igsuon, ma-refresh panahon usab sa adlaw nga pagpahulay. But we will know about him. God, no, or what happened? Self-righteousness ang tulimos ng kalingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Dios na bayinan.